ngalan sa Amahan, sa Anak ko sa Diyos, Espiritu Santo. Diyos na mo nga labing gamhanan ug balaan. Salamat sa maayong panahon nga maghatag kanamo, labi na maayong panglawas nga maghatag kanamo anya kami karon nakaabot ini aron sa panagtigom, aron sa pag-ambit sa kasumaran sa adlaw nga tawhan niya sa iyang ika-18 sa tuig. Libo niya karon idiuna o karong adlaw hinaut-unta nga ikaw amahan namong Dios nga labing gamhanan makig-ubang kanamo. Ilayo mi kami sa mga daotang tao, daotang espiritu sa nang matang katalagman ug disgrasya. Ubanan mo kami sa kanunay, magpatiwala ka kanamo, ipahari kanamo gid mo talino sa tigait, uban pakatiluan sa among mga sala. O Dios namo nga labing gamhanan ug balaan hangyo namo kanimo. Nga unta tagaan mo sinya o hataas pa kay nga kinabuhi o maabot pa niya ang daghang mga kasumaran sa tuigan nga iyang natawan. Ihatag mo kaniya ang kalagsik o maayong panlawas, atas nga kinabuhi, grasya nga hindi pinangalala sa matag adlaw o kung mahimo halos walay ibong kabutangan ug ang mga pangandoy nga iyang gitinguha sa kinabuhi hinaut-unta nga ikaw magagiya og ipanalangin mo kaniya nga mulampo siya sa iyang mga pangandoy uban sa iyang mga mahal sa kinabuhi, mahimo siyang kalipay sa iyang pamilya, sa iyang tibok banay, mahimong panag-ingnan sa iyang mga kaubanan. Hinaut-unta ikaw magpataliwala kanila hinaut-unta nga ikaw sa kanunay sa matag adlaw sila kinabuhi magkauban kanila uban ang lugma. Dios namo nga labing gamhanan ani kami karon mga kami pinaagi sa grasya nga inihatag sa kanila ipaambit nga ni kanamo langit kanamo panalangin kini aron makahatag kanamo kusog kalagsik sa panglawas magamit namo sa inadlaw adlaw namo pagkinabuhi ug labaw sa tanan sa pagsunod sa imong kabubuton kining tanan among gipasalamatan kanimo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus nga among bugtong maluluwas. Amen. Amen. Sama? Happy birthday. Ayun na. Ayun na. Happy birthday, happy birthday. Ada idol ng Tilibra tayo sa birthday idol. Happy birthday!